Kumusta kamong tanan? Hinaut pa unta ang Dios kanunay magauban kanato. Dako gyapong privilege nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo nga maoy dalan, maoy suga nato dinhi sa kalibutan. So sa dili pa kita magsugod atong hangyoon, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Langit nun nga Amahan, daghang salamat nga ikaw nagpadala sa imong bugto nga anak aron nga kami maluwas sa among kasalanan. Daghang salamat nga iyang gipalit ang among mga sala kay kami dili makaluwas sa among kaugalingon. Daghang salamat usab sa nagsulat ni Dr. Luke nga ang nagsulat sa mga buhat. Daghang salamat nga imo sang gidihugan. Daghang salamat nga imo sang gitabangan aron usab kami makahibalo sa trabaho sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mag-review kita og jutay sa atong gitun-an. Atong gitun-an ang libro nga Mga Buhat. Mga buhat nga gigamit sa Espiritu Santo ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga disipulo aron nga ang ngalan ni Jesucristo masabwag sa tibuok kalibutan. Sa wala pa siya moadto sa langit, dinay dako niyang sugo. Iyang giingnan ang iyang mga disipulo, mga apostoles, isabwag ninyo ang maayong balita. Magsugod dinha sa Jerusalem, sa Samaria, o sa tibuok kalibutan. Nga isabwag ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Dili isabwag ang relihiyon. So ang mga disipulo nagsermon sila may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhay mga taong mga mituo, di na po'y usa ka tao nga fanatiko sa relihiyon nga Jew, sa Judaism. Fanatiko siya nga mituo gyud siya nga kining mga sumusunod ni Jesus. Sa unang panahon di ay kanang bag-o pa sila, dili sila gihinganlan og Kristiyanos. Sumusunod sa dalan. Kay Jesus miingon man nga siya ang dalan. So kining usa si San Pablo, atong giingon San Pablo, sa una siya all ang ngalan niya, so wala pa siya na converter. Gusto niya nga patyon, presohon kining mga sumusunod sa dalan. Apan sa dalan sa Damascus, nahinagbuan niya ang atong Ginoong Jesucristo. Siya na usub og husto. Instead nga iyang presohon, karon si San Pablo na ang nagwali, nagsermon, nagsabog sa maayong balita. Wala na siya kasuko, kundili wala na siya mahadlok nga bisan pagmamatay siya basta ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo masabwag nga daghang mahibalo. So ang nakahatag og impact, nakapabag-o, nakahatag og dako kayong pagsabwag sa maayong balita sa kalibutan mao si San Pablo. Og miadto siya sa missionary journey. Una niyang missionary journey. Miadto siya sa Lystra, sa Derbe, sa Perga. Dinay usa ka lugar nga gibato siya kay ang paglantaw sa mga tao nga sila mga Ginoo. So gusto silang muampo ni San Pablo. Si San Pablo gigisi ang iyang sinina ug miingon siya nga ayaw mo og ampo nako kay tao lang ko. So maunay paglantaw nato ni San Pablo nga dili nato siya ampuan kay tao lang siya. Ang gusto ni San Pablo nga ang atong ampuan ang Ginoong Jesucristo lamang. So nahuman ang first missionary journey. Ang una niya, mipahulay sila 5 ka tuig. Paghuman miingon sila nga gipadala na usab sila sa simbahan sa Antioquia. Nga iyang bisitahon kitong mga lugar, Lystra, Derbe, katong lugar nga iyang bisita.
iyang gilantaw kung kumusta na itong mga Kristiyanon. And then, karon nakaadto usab sila sa Filipi. Ato usab mahibaw-an nga ang unang na-converter sa Kristohano ni Jesus usa ka babae nga si Lydia. Paghuman didto na sa Filipi, sa Philippi, o kulata usab si San Pablo, daghan siyang natilawan nga kalisod tungod lang sa atong Ginoong Kristo. So gikan dito sa Filipi, parte na ni sa Greece, sa Greece. So karon mo na kita sa kapitulo 17. Ang sumpay nga sila midalagan o miadto sa usa ka lugar. Karon dito na sila sa Thessalonica, parte gihapon ni sa Greece. Atong basahon. Unya miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis o sa Apollonia, ug miabot sila sa Thessalonica. Dito may usa ka sinagoga nga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo. So Thessalonica, adunay, kung atong basahon ang bagong tugon, si Pablo nagsulat og 13 ka libro, gamay mga libro. Usa na niini mao ang simbahan sa Thessalonica og sa Filipi usab. So naa sila karon sa Thessalonica. Og miadto sila sa sinagoga. That is verse 1, versikulo 1. Ang sinagoga gamay na nga simbahan. Ang pinakasentro gyud nila sa ilang pag-ampo, sa ilang kada tuig gusto gyud silang moadto sa Jerusalem. Dito ang ilang templo, dito sila mag-offer sila og mga sapat, mga karnero, aron nga ilang sala mapasaylo. Pero naaduna po sila simbahan sa mga kalungsuran, sa kasyudaran. Mao na giingon mga dito mga synagogue. So kadaghanan kung moadto si San Pablo sa usa ka syudad, mosulod gyud na siya dinha. Maoy una niyang sudlon. Kay mga Hudiyo dito kadugo niya. So verse 2, sumala siyang nabatasan, sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. So adunay importante aning pulong, sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay. Sabado, kay Sabado man ang ilang sa mga Hudiyo. Nagipaglantugi, kanang pulong nga lantugi sa akong nabasahan, dili ni sa original, dili lantugi, kundi nakipag-istorya. Naa siya, musulti siya, o kung naamoy pangutana, motubag siya, mangutana po siya. Dili lantugi. So gikan sa original, nakipag-istorya siya, may tungod sa atong Ginoong Kristo. Okay. And unsa iyang gigamit? Ingon siya, sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Kasulatan mao ang Biblia, karaan nga tugon. Wala na laing libro nga gigamit ni San Pablo, mao ang Biblia, ang kasulatan, ang karaan nga kasulatan. So didto kanang karaan nga kasulatan, Old Testament, mga 300 o 400 ka informasyon nga naa makita nato nga si Jesus ang gisaad nga manluluwas. So iyang gipakita sila nga sa pagtagna mga 5 or 800 years before Jesus, sa wala pa namatay si Jesus, sa wala pa si Jesus, gitagna na nasulat sa karaan nga tugon. So miingon siya, kanang atong gipaabot nga manluluwas, Misaya or Kristo, miabot na. Mao ni akong isangyaw ninyo, nagpakamatay siya dito sa cross. So, and then verse 3, og iyang gipasabot
o gipamatud-an ngadto kanila nga ang Misayas manluluwas kinahanglan gayud nga mag-antos ug mabanhaw. Siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Misaya. So kini mga tawhan na wala man sila makahibalo. Kay na problema gud usab ang mga Hudiyo. Kahibalo sila nga ang Misayas, ang manluluwas, ang Kristo pareha lang na ha. Moabot labi na nga sila under sila sa Roman Empire. Nag-anto sila so gapaabot gyud sila sa manluluwas nga gisaad na pila ka gatos ka tuig. Apan ang problema dakang mga piki nga moingon nga ako ang manluluwas. Bisag karong panahon na nato, mulantaw ka sa YouTube, mulantaw ka sa Facebook, daghang mga tao nga piki nga mangilad. So usa sa mga butang nga iyang gipahayag mao ang nga si Jesus daghang kayong mga bersikulo nga nagsulti mahitungod ni Jesus sa karaan nga tugon. Sa karaang gihatag nga Biblia. Okay. Akong basahon sa Isaiah 53 mahitungod ni sa atong Ginoong Hesukristo. Gitamay siya o gisalikway sa mga tao. Usa ka tawo nga kasub-anan o nakasinati sa pag-antos nga ingon sa usa nga gikan kaniya, gitago sa mga tao ang ilang nawong o gibiay-biayan siya, wala nato mahala. 4. Sa pagkamatuod gipas-an niya ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong mga kasub-anan. Apan siya giila nato og binonalan, hinampak sa Dios og sinakit. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalampasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. O siya gisilot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, og tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Kitang tanan sama sa mga karnero nang hisalaag, ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan, o gibutang ni Jehova diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. So usana sa gisulat ni Isaiah may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. So mao po nay gi-explicar ni San Pablo didto sa mga Hudiyo. O mingon siya, kini si Jesus ang akong gisangyaw kaninyo, mao ang Misaya. So pagkahuman niya nga iyang gi-eksplikahan ang mga tao, miingon siya, ang akong isangyaw karon may tungod sa manluluwas nga ato nang gipaabot, mao si Hesukristo. So si San Pablo gikulata siya apan para sa iya basta ang ngalan ni Jesus masabwag sa tibuok kalibutan aron nga ang mga tao maluwas. Nakabig, versikulo 4, nakabig og mitipon kang Pablo o kang Silas ang pipila sa mga Hudiyo. Ingon man ang daghang Griego nga nagtuo sa Dios og ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. So daghang mga tao nga na-converter nga mituo sa iyang wali. Kung naay mutuo, naapoy dili mutuo. Normal na. Bisag maayo pa ka musulti,
apan naagi yung mga tao nga dili mo to musupak nimo. So verse 5, apan nasina ang mga Hudiyo og gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. So sa unang panahon di ay napoy mga bugoy na mga barkada, walay trabaho, inom-inom lang siguro. Iyang gitapok ni sa mga Hudiyo nga wala mo tuo. Ang tuyo aron pagsamok para magulo ang ilang syudad. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad o gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makita nila si Pablo o si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makita, ilang gidala si Jason or Jason o ang pipila sa mga kaigsuunan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila. Kining mga tawhana naghimog kasamok bisag asa sila paingon ug aniya sila karon sa atong syudad. Gikaso sila nga sila nagsamok sa syudad. Og gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador. Og naingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Hesus. Kinigong mga tawhana, mituo gid sila nga ang emperador sa Romanhon maoy ilang ampuan, nga maoy ilang Ginoo. Naibalo ba mo nga dinay dakang sumusunod na Hesus nga gisunog, gipakaon sa leon kay sila mituo og miampo sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon lang sila, kung moingon ka nga si Jesus dili Ginoo, dili ka na mo ipakaon. Pero naubang mga Kristiyanos miingon nga bisag sunugon pa mi, bisag ipakaon pa mi sa leon, dili mi mo atras kay si Jesus ang among Ginoo. Verse 8, nagubot ang mga tao o ang mga namunuan sa syudad sa paggadungog nila niini. Human kakuhaig piyansa si Jason o mga kauban, gibuhian nila sila. Verse 10, kay wala man nila na nakita si San Pablo. Verse 10, sa pagkagabi ni ana, gipagikan dayon sa mga kaigsunan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea. Og sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. So gikan didto sa syudad, miadto sila sa usa ka lugar nga gihanlag Berea. Atong tan-aw ni kung unsa man ning Berea. So normal ang ilang strategy sa pagsabwag sa maayong balita nga moadto sila sa sinagoga. So miadto sila sa Berea. Importante kay ning syudad nga Berea ato ning hinumduman. Verse 11, mas bukas ang panghuna-una sa mga tao didto kaysa taga Tesalonika. Siya abre ang iyang panghuna-una, open-minded. Wala sila idea nga preconceived idea nga naana ni sa akong sulod, mao ni akong pagtuo, wala nay makausab kanako. Kay ang pagtuo sa akong mga ginikanan nga gihatag, magpakamatay gyud ko. So mo na yung mga tao nga sirado. Pero kining mga tawhana diri, abre ang ilang kasing-kasing, abre ang ilang panghuna-una, open-minded, dili sirado. Naida ka mga tao nga sirado, bisag imo silang pakitaan sa pulong sa Ginoo, dili gyud na mo tuo kay sirado. Utrong ko, mas bukas ang panghuna-una sa mga tao didto
kaysa mga taga Tesalonika. Gikumpara niya. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita. Og nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. So samtang si San Pablo nagsulti, nagtudlo nila gikan sa karaan nga tugon, sila usab galantaw ilang giabrihan ang ilang Biblia. Unsa pa atong mahibaon dinhi? Ang madasigon naa sila pulo nga madasigon tungod kay abri ang una-una madasigon sila. Madasigon silang namati sa maayong balita. Namati gid sila. Wala sila huna-una nga kini sayop ni o tinuod bisan pa. Kay bulong og kinsay ga sermon ini nga nagtudlo si San Pablo, usa sa mga banggiitan nga magtutudlo sa Biblia. Daghan siyang nahibaw-an may tungod sa Biblia, apan kining mga tawhana ilang gilantaw kung tinuod ba gyuning gisulti ni San Pablo. Matis og nagtuon sila sa kasulatan. So ilang gitun-an ang Biblia. Nay uban mo ingon nga akong mobasa ka sa Biblia mabuang. Nakadungog ba mo niini? Apan kining mga tawhana sa Berea gibasa nila ang Bible. Kay balo ba mo karon? Daghang mga tao nga dili mo basa sa Bible. Miingon sila, makabuang na. Membro nako sa usa ka relihiyon na bautismohan ako, dili na ko mobasa. Apan si San Pablo pag sermon niya gigamit niya ang Biblia. O kining mga tawhana sa Berea ilag yung gilantaw pag-ayo kung tinuod ba ang gisulti ni San Pablo. Mingon sila, ibasa sila, nagtuon sila sa kasulatan. Nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino na ipulo nga aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. So si San Pablo nagamit sa Biblia o ang mga tao usab sa Berea ilang gilantaw kung tinuod ba gyud ni. So atong mahibawan nga si San Pablo gusto gyud niya nga ikaw ako mubasa sa pulong sa Ginoo. Ako malipay kog dako kay daghang pugong sayop sa kung magtudlo ko, dili ako perfecto. So malipay pugog dako nga nay mo ingon nako nga dili mayong imong gitudlo o nagkasayop ka. So nay mga tawo nga moingon nako, malipay kog dako. So kini sila ilang yung gilantaw gitino kining mga butanga. Daghang kanila ang mituo lakip na ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban o ang mga lalaki usab daghang na converter. Naibalo ba mo nga si San Pedro miingon akong tan-awon diri si San Pedro miingon ang unang papa miingon siya. Unang Pedro, pagsulat ni Anong Pedro, Kapitulo 3. Hinunua sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, katahai ninyo si Kristo. Ingon nga Ginoo. So si San Pedro mingon si Kristo, si Jesus, Ginoo. Kinahanglan andam kamo. Yang gisultian ng mga Kristiyanos doon. Kinahanglan andam kamo. Ikaw, ako, kinahanglan andam. Kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutanam sa hinungdan sa paglaom
nga anaa kaninyo. Mingon siya, kinahanglan andam kamo sa pag unsay gingon nila diri? Kinahanglan andam kamo kanunay, so naipulong nga kanunay, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom, sa atong paglaom nga kita makapuyo sa balay nga gipreparar sa atong Ginoong Jesucristo, nga aduna kitay paglaom tungod sa gibuhat ni Hesus. Mingon si San Pedro, kinahanglan andam kita kanunay sa pagtubag. Unsa man na to pag-andam? Pero mingon siya, dili ka makipag-argue, dili ka makipag-debate. Mingon siya, hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop o kataha. So kinahanglan, mingon siya, kinahanglan kung mag-defender ka sa pagtuo nimo, kinahanglan sa kaaghop mapainubsanon. Dili ka ayaw paglantaw nga nahibalo ka sa tanan. Imong dependihan ang imong pagtuo, dili ang imong relihiyon. Ang imong pagtuo nga si Jesucristo lamang ang manluluwas, nga si Jesus nagpakamatay sa aton sala. Walay nga siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi nga walay katapusan. Unsaon man nato pag-defender, misulti si San Pedro, kung dili kita magtuon sa Biblia. Kung dili kita magtuon sa Biblia, unsaon man. So, si San Pablo, dito sa Berea, ang mga tao gatuon gyud kada adlaw. So, ato gyung mahibaw-an nga, kining mga Kristiyano sa unang panahon, ilag yung gitunan ang Biblia. How much more for us? Kita usab, dili lang nga moingon ta nga, ang akong ginikanan nagsimba, members o sa kareliyon, ako na usab. Or, nagsimba man ko, sige man kong simba. Kulang lana. Unsaon man nimo pagkahibalo, kung dili nimo tun-an ang pulong sa Ginoo. Dini si San Pablo, iyag yung gisaysay, gi-explikar niya husto may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Og ang mga tao, bisag maayong motulo si San Pablo, siya ang pinakabanggiitan sa lahat, sa tanan, ilag yung gilantaw ang Biblia. Kung tinuod ba yun na? Versikulo 12, daghan kanila ang mituo, lakip na ang daghang mga babaeng Griego nga tinamod sa katilingban o ang mga lalaki usab. Nagbasa sila sa Bible, nagbasa sila sa pulong sa Ginoo, sa dihang nahibalo na sila, na-converter na siya sa atong Ginoong Jesucristo. Dili importante nga kita ma-converter sa usa ka relihiyon, kung dili kita ma-converter sa atong Ginoong Jesucristo. Kay si Jesus lamang ang makaluwas kanato. Kay si Jesus man lamang ang nagpakamatay dito sa Kalbaryo. So mauni mensahe gyud ni San Pablo may tungod sa kaluwasan sa nga gikan ni Jesus. San Pablo, sa akong na-mention na nga sobra sa 300, 400 nga informasyon nga naa sa karaan nga tugon nga nagpamatuod nga si Jesus ang manluluwas. Kung basahon nato na daghan dito, mao po na gihimo siguro ni San Pablo. Excuse me. Verse 13. Apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo, so kining pulong nga apan. So negative. Naay maayo, naay positive, naay maayong nahitabo. Apan kung makadungog na kita usa ka sentence nga apan, naay mga tao nga manggulo.
So verse 13, apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo dito sa Thessalonica, diba galing man sila sa Thessalonica ug miadto sila sa Philippi, sa Philippi, nakadungog sila nga, si San Pablo dito na po sa usang kalugar. So kini mga sobra sa duol ni sa usa ka gatos ka kilometro, ilag yung gilakaw aron nga sila manggulo dito sa Berea. Apan sa pagdungog sa mga Hudiyo dito sa Thessalonica, nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios dito sa Berea, nangadto usab sila o gihulhugan ang mga tawo aron sa paghimog kasamok. See? Kung unsay mga trabaho sa Ginoo, aduna po'y mga tawo nga mukontra. Kay ang sa Ginoo naghatag og kalinaw, naghatag suga sa kinabuhi. Aduna usay mga tawo nga dili gusto nila. Busa kay manggulo naman usab sila. Busa gipaggikan dayon sa mga kaigsunan ni Pablo, si Pablo paingon sa baybayon, apan si Silas o si Timoteo nagpabilin dito sa Berea. So kay posible nga ang paglantaw sa mga kaigsunan dito sa Berea nga basin og ang ilang paglantaw nga patyon nila si San Pablo. Mao nang gipalakaw nila. So ang gihimo ni San Pablo, dili siya gusto gulo. Apan ang iyang gihimo, iyang gibilin si Silas o si Timoteo. Ngano man siguro nga iyang gibilin. Si San Pablo, wala siya mutuo og lone ranger. Sa unang panahon, adunay sini nga usa ka ranger, siya lang usa. Iyang girahon, lupigo niya ang mga Indian. Lone ranger, siya lang usa. Apan dili lamang gud siyang usa lang. Di na man siya ay kabayo. So dili siya makapildi sa mga kontra kung walay kabayo. So si San Pablo mituo nga sa pagsabwag sa maayong balita, dili lang siya. Misalig usab siya sa iyang team, si Silas o si Timoteo. Iyang gibilin. So ang trabaho sa pagsabwag sa maayong balita, isalig usab sa mga tao nga naantigo na, nga mantigo. Naibalo ba mo? Sa Cuba, dakang mga Kristohanon usab dito sa Cuba, kung ang simbahan nila moabot nagpulo ka membro, usa nila mubalhin. Mubalhin siya og magsugod na pod og gamay nga simbahan. Sa usa ka baryo, kung mudaghan na po sila mo sobra og pulo, ang usa mubalhin na pod magsugod. So mao ni nahitabo nga sa paglarga ni San Pablo, iyang gibilin si Silas o si Timoteo. Kay dili man lang nga biyaan nimo kanang mga taong bag-ong nahibalo, kinahanglan imo pang in-nurture, tudluan pa sila. So kini silang mga tawhana nagdaghan usab dina sa Berea. Ang mga tawo nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa siyudad sa Athena. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. So si Pablo miadto sa Athena, Athens, Greece, usa sa pinakadakong siyudad dito sa Griego, sa mga Griego. Sa unang panahon, mga 300 ka tuig sa wala pa natawo si Jesus, bantugan kining siyudad sa Athens.
nakaadto ko mga pila na katuig karon, akong makita dito nga daghang kaayong mga templo dito sa Athens. Daghang kaayong mga butang nga ilang gisimba dito. So, iyang gibiyaan og si San Pablo magsugod na og tudlo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo dito sa capital sa pinakadakong syudad sa Greece, sa Athens. So, at dinila nato ihuman ang atong pagtuon karon sa sunod semana, atong tan-awon kung unsay nahitabo, unsay ang gitudlo didto sa syudad sa Athens. Daghang kay mga rebulto nga syudad didto sa Atenas. Mga tao, mga relihiyoso kaayo. Daghan silang Ginoo. Bisag unsay mga rebulto, ilang ampuan, daghan sila kayong ampuan. So si San Pablo miadto didto. So unsa may atong buhaton niini sa atong gitun-an karon? Unsa may atong makuha? Dinhi atong makuha nga importante di ay kaayo nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Kining taga Berea nga nakasabot nga abri ang ilang kasing-kasing, abri ang ilang huna-huna, nabalo mo, gatuon sila kada adlaw. Mauna nga sila misunod sa atong Ginoong Hesukristo kay sila gatuon. Dili sila buta nga sunod-sunod lang. Sunod-sunod sa ilang mga ginikanan. Sunod-sunod sa ilang mga lulo. Kundi sila gyud mismo ang gatuon sa pulong sa Ginoo. So, nabalo ko nga daghang dili mo basa sa Bible, sa Biblia. Ang ako walang gi-encourage nga bisan si San Pedro ang unang pope miingon nga kinahanglan ready kita dayon sa pagpanalipod sa atong pagtuo. Ready, preparado kita nga isulti ngano nga kita adunay kamatuoran, nga adunay kaluwasan ni Hesus. Mao na isulti ni San Pedro. So, unsaon man nato pag-ready kung dili nato basahon. Ako kung magtudlo kog tennis usab, mag-ready usab ko sa balay, mag-practice ko gusto. Unsay akong itudlo kung magdula ako, nag-practice po ko para ready ako sa pagdula. Naibalo ako unsay akong himuon. Sa usa ka Kristohanon usab, kinahanglan ready niya nga ipadayag ang maayong balita. Unsaon pag ready? Basahon ang pulong sa Ginoo. Daghang salamat. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa kinabuhi ni San Pablo. Nga iyang gitaya ang iyang kinabuhi, nag-anto siya aron nga masabwag ang imong pulong. Kay ikaw lang ang dalan, kamatuoran, o kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, pasaluwa kami sa mga sala. Ginoo, i-encourage unta nimo mi, imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.